Guys, welcome to my channel, Mama Dales Vlog. Karon guys, mag-update ko sa akong mga tutanon ani akong gitanong sa Davao. Kung ako'y mga kamuti, kamunggay, okra. Kung ako'y mga tanom karon guys. Nya akong kamuti dagko na. Napod guys daghanan ni sila guys. Padulong na ni siya mukatay Ako'y rabbit kasi dagan-dagan akong rabbit. Nawa akong rabbit guys. Ako po'y manok. Kana ang ahong mga kamuti guys. Para buyag tambok na. Kapit na sila mga kay. Ako'y tangad. Tanawan ni kong rabbit. Na kamuti. Kani sila guys. Nakabagong tinan ng mga kamungkay. Tubo na kanina yung ukrahan ako guys mo na yung akong mga okra. Ako'y manok daghanan ni akong okra pero mo pa'y pagsugod og pang kuan sa iyang bunga guys na ako guys nanay yung bunga sa akong okra. Kamuti gisagol na ko kay ang kamuti makatay raman na siya. Napo ko'y kuan guys kanang sikwa na ang katay na nako'y mga kanan akong kamutihan guys. Nako'y kuan guys sikwa ang katay akong di pa katay diri sa hong kahoy sa anharan na siya dito doon na siya saka na nya napo sila guys sikwa akong mga napo ko'y pag-ung tinanom nga kamunggay nanahon na nako'y rabbit anad kaayo sige lang na siya sunod-sunod ako kung asa ko guys kano dyan kayo akong okra puhon de may bunga sa akong okra bunga na sugot ang kamuti yes giubo mao ni ako mga tanaman karon guys kung mga gulay-gulay ginagmay nakaptaga siya guys ning akong mga kuan sige katay ng akong kuan sikwa kuan na ni sila kapunuan guys sa dukan tulo kapunuan siya yes me ang akong update diri sa akong balay karon. See you next vlog. Bye bye.